Sir, na tong upat ka contestant na to. Sudla na. Sudo na. Pangalan ninyo o nganong dawaton mo nako? Ako tuod si Abdul Jacol, sukad nakainom ko og Viagra, mitinaw ang akong tingog, o mitindog ang ako ang microphone sa ubos. Excuse me sir, nasip siguro kasi mong giapilan. Di tao ni po na mong gi-audisyonan sir. Sige, sunod. Ako day si Arturo Magdadaro sir. Ug palaron ko nga mo champion ani nga contest. Ganahan ko mahimong artista para dako chance ni Gina Peraki. Kaya mas nindot pa kong tingog ni Kostakli. Ikaw pa rin ang bibi ko, bibi ko. Ako daw si Pidong Magabunggag Bahaw, sir. Rason ako nga nung ni-appeal ko ani, wala ragod, sir. Ikaw dyan, gawaton ko nimo. Ako di ay sigaw din si Magkabawog, sir. Ni-appeal ko ni contest karon, sir. Kaya in kaso, sir, og ako'y mudaog, sir, matabangan akong mga ginikanan tungod sa kapait sa kinabuhi, sir. Kay sige lang may sudan kalamay. Kaya itugod dun sa Ginoo, sir, nga ako dyan mudaog. Ang premyo, sir, akong ipalit og isa ka sakong asin. Aron pud makatilaw silang asgad tuon kay ilang mga tuhod nga pugtod na. Kasugod pa sila pagkabata na ko, sir. Isa ano dong, madugay man tayo limited na biyan itong oras o. Draw, isulat na mong istorya sa kinabuhi dire kay atong ipadala ni Charo Santos pasig may kina. O sige, marot, sir. Salamat. So karon, ako nang nadesisyonan. Isa ra kakanta ang inyong kantahon. Gitaytulan ni siya og Ed Sheeran by Perfect. Yes, sir. Sige, sugod ta sa gagunet og microphone. Kanta na, birahe. I found the love for me. Oh, darling, I've hungered for your touch alone, still mine. Sorry kay Sirang, akong gipalong. Nawala na mo ka sa passing. Kay hayiri mag kaniyo na to. Dapat hiri bigas kay di ta makita sa kamera, di kamera hiri oh. Sige, sunod. Dali kay hapit ang time mo. I found a love. Whoever told you I was letting go? The only joy that I've ever known. Daplin dong, daplin. Kau, daplin dong, sunod. Sunod mo, daplin. Kau oras na. I found the love. We make a better place for you and for me and to the entire human race. There are people dying. Pasensya kay Sirang ako sang iputol. Nice kaya pag-deliver sa imong kanta sir, smooth kaayo. Pero pag abot sa imong naong, gaharap ka imong naong pag-deliver sir. I found the love, you like a dream come true. Two, just wanna be with you. Three, girl, it's a plan to see that I just wanna be with you. Sir, congratulations sir.
Naluoy kay kunin mo sir, dawing nakakadit sa tubangan sir, mura jud kag piangan. Kay mo na oh. Munang madawat ka na ko sir, congratulations. Talakoy ka sa balay sir. Imon ka na ko. Alarm crack. Wala man, ning alarm. Bye. Tala mo na siya mo, tala. Ito na kinalubat.